Lab, Tugayan ni mo lab. Uy, sinyar ka. ganihan ako. Sinsya kay haki. Kaya ba mabiyak ka nga. Ako pa ng gitarong ako ang mga arithmetic ba na ako mga tabon-tabon ba kay. Hindi ko mailan sa kong asawa. Mo gani dapat kanang ganim natin masugatan gani lab. Dapat takom rakad ilang ka mo istorya kay basi niya di makadung makaila sa imong tingog Mo ba. gani kay di ko gusto nga magbuwag mi sa kong asawa. Sakpan magbuwag, makibuwag mi gina. Ya di sa ko gusto nga magbuwag ta. Mo gani lab. Ano tago-tago yung maayo. Safety first ba, safety first. Bahala lang sila kanang unsa pa na istorya nila basta importante jud imong naong jud itabon jud ha kanang way makita. Hala na akong kahimtang laboy kay ibaw lang kasi sa ilaw mo naunsa na ni sus. Na akong ilong niya akong napislat og samot niya akong mata na muratag hapon ani kay ana na gagami ang buka. Ay okay na nalapit na lab kanang asa man taon na. Aw, Asa lab mga on sa tanya ni kumanan tog pangaon. mga oras taglubi laya. Oh. Yung favorite man na ako po. Adto ta kalubihan na sa dani, muwak na sad ta. Nagdakag bato. Ini guman gani lab inyong man ato kaon nagkalang lubing nga laya. Ato na puta sa mo Kay sakto man sa kayo kay wala akong pana. Wala mo ba na? Okay, sakto kayo. Schedule kita maayo ron kina may ang tuno atong laya mo pagawas ba. Tara tara. Sa kauban giso eh. Ano ba magons nagbunit-bunit man. Agi lang misay. Jisa ba? Agi lang mi. Tugod ali na gud. Ano ko ba? Umukuyog ba? Kung saan nimo magsikim lagi na bunit-bunit lagi. Ngano gid na siya oy? Ha? Kanang kuan na siya nagamit na siya kanang kuan si ang naong kanang kana ba pareha ba anang mabaksit unsa man? Ah, basin. Uy, basin una siya. Unsa man siya bungi? Unsa man kanang hiwi siya ilong? Unsa man kanang gani? Ay, kanang kuan dili ni siya ipakita iyang dagway ba? Ngani man? Kay mauwas siya, mawawon mo guni siya. Ah, grabihan naman sa nakamawawon diya sa uy nga. Di naman sa ipakita halos tanang naong diya sa. Nya, kuan pare sa Muslim good nga. Tabo na ang kuan mata lay makita. Mahura ko. Mamawala sa sa Muslim. Mas okay pagatan ako ganing Muslim gani diya sa kaysa anang imong gikuyog-kuyog. Kay ngano oh? Wa jud nakita. Unsa ba mo tanda ko nimo ba? Imo nang ba na? Ha? Ay pa lang. Kabantay man gud ko ba kay di jud ipakita yang naong basit. Ug imo sang bana, di pud guro kay. Siyempre katong bana ipakita jud ang naong. Imo angkol? Kuan ako kanang pinsan. Ang pinsan nimo. Hindi di pakita yung naong. Kuan lagi kay murag allergy sa sun. Gago! Sun, allergy sa sun. Grabe naman ang allergy sa sun sa oy. Di ko mo tuo. Wa jud ka kabadlong di ana sa nga kanang tangalan na imo bunit kay maaan unya ka ngaguon so unsa ba kanang siyempre banan ako sa tawo. Dili kay okay ra na oy, normal ra na kay Muslim nga di ka mahibong sa Muslim mataray gipakita. Okay ra lagi ang Muslim tanawon kay saan nang imong kuyog lagi. Lain gyud tanawon sa oy ako musa ka Kaya saway lang gyud ko. Muslim okay ra Muslim din. Okay ra sila kay ngano mura naman tagdaan tanaw yan nasa di ipakita nga mata. Kana kay wa jud ipakita oh. Sus anti mo ang liog gitabunag todo. Ay Nagyan na di kana. Oo, okay ra kay kamulong. Kay inikabot sa balay kay magpakita man jud na siya sa iyang dagway kay lagi kay lagi basta kami ray kabalo ato gud bawal lagi siya magpakita sa iyang dagway kay mawawon kundi mahadlok siya mainitan nga na ba gagamit siya atong skin care. Kabaw na ko nganong magbunit-bunit na suhi nagnaong klaro kaayo. Basin sakto guro ka. Ha? Basin sakto. Punit kag suhi og naong sa imong kagwapa? Yabag naman taon ni Jisa oy. Kanang halo dong ay kuya ay manoy ay uy kabalo ka di gid makita yang naong wa ko kabag mo si isampit anak niya ba. Amang siya murag na siya ikon ay masakito ni siya bawal siya magpakita sa iyo naong. Diba? Ay, naugay perbisa na unsa oy. Tanawa sa sige magbunit-bunit. Maklaro jud kayo ang ilong nga. Anak, samot ka anak, paita ni mo dyan sa oy. So ako na, di jud ko makikuyog og anak dyan sa oy nga. Tabunan tanan. Oy, di, lainan jud tanaw. Sa mga di mo magdugay.
Ya, Kanang wata. Oh my god. Diyan mo ba na? pinsan lagi pinsan. Pinsan ako balik-balik uy. Sige na, inan dagang istorya uy, basta uy, umuha na ni. Okay, wala kay nabot. Pamilya na akong dilo. Oh no. Pamilya jud nako. Wala imong bana. Jusa! What's up? Ala. Kanang naay ko nakitang ba nga pamilyar nako ba? Ha? Uh-oh. What's up, Jusa? Ang rilo ba familiar kay nako? Kay couple ba mi atos kumbana? Ay dili ka nang gasil na siya sa mall, gasil na sa mall. Mo nang daghang parehas nga na nga relo ba. Ang chinilas pod, pareha pod sa kumbana. Ay, gasil gihapon sa mall gud dapat daghan na nga na. Oh, nang akong tatay ana, akong uncle, nya akong lolo, akong mga barkada na daghan mga chilas parehas nga na. Yang short pod kay simple og naay ka pareha okay man na. Oh my god. Okay, daghan mo na mo parehas okay. Uy, gikan ba gawas ang mga okay sa gawas ba nagikan mo ba? Hindi. Sure ka, Jusa? Oh, sure raw na. Sure ka? Sure lagi. Ako mo di ari ko nisto nga. Sure ka? Gaway ka pareha ni. Uh-oh. Sure ka nga dili akong bana? Oh no. Ha? Oy, ako malagi din yung bana, Jusa. Ay, dili. Ay, dili. Gabay wantikwan ni sa mall. Kalok-alay ka ni sa imbana. Dagan, diba? Ay, mga manikin ha. Dagan Pagpano mo ni manikin kay babantikwan? Dagan mo pala yan sa nang biasa mo. Bantog na dayo sa kabuan na wagtang ka kay diri di kan Jusa dayon naglumlum. Ha? Kalok-alay ka ni sa imbana. Sus kalipay naman na kuray kalok-alike ang ninong nga. Pero di Sara yung tanong nga day nag-inusara. Nga karon kay humanam kag laplap ani so sa usa ka buwan. Ako na ning kwaon. Kay ako ani nga tong Ina sa kay wala pa mo kumatagbaw pa. Ano sa kay hangyo lang duha ka buwan lang ba? ang mga kabuwan. Wa ka puli. Wa ka puli ani nga. Wala. Wala di ka puli di ani. Ano ka? Usa ka buwan nga magay. Ang puli kay diri. Agay. Huwag kang naman dato eh. Huwag kang naman. Ito lagi. Ano ka oy? Ha? Ano ka? Di ayaw ko i-appeal ba? Imay din, ano mo no? Oo, ako ay di. Ayaw ko ipakita kay... Ano naman? Makita na si mong bana. Ay okay naman good. Ha? Oh, okay na. Kira day. Oh, pwede na lagi. Oh. Kira day. Antay ka. Hindi naman ako migot.